Tay, mayong udto. Oh, amo kay gikan. Ay, kayo wanto suma. Magto ka suma? Oo. Oh. Unsa ning lugar diri atay? Ay, kuani. Kanang Patima. Patima? Oo. Mamaray gunta na mi sa imuha ba? Yun. Basing na kay gamay kuan di atay, kwarta tay ba? Nahuwagi pusoy din na ang taon ron. Ha? Pusoy ko kayo, wag gali pamugas taon. Okay. Looy gimi kayo taon. Ako wag pamugas, looy kayo taon. Ay wala mo ibugas inyong balik karon tay. Looy kayo. Mao? Na ako ron po. Sagapirap yan. Ha? Hirap-hirap ron wag yan taon. Ang ako lang tay ba tabi naman jud ka kuan tay. Gigutom na pud mi. Pud mi paniudto pa. Ako dito hirap-hirap lagi dong. Ha? Looy kayo. Luoy jud kay mo tay. Napakay asawa tay? Ana. Pila na edad mo karon? Kuan, 68. 68. Imong edad sa mga asawa tay? 60 sad. 60 sad. Oo. Muna nga, akong trabaho, gikan pag sinudahan to karon nilahutay lang ko, naglamat ko sa ditumaan nga, tagaan ko palahutay, nga, marakatrabaho ko nga, makuha ginakong pangandoy, gitawag og fish and rice, araw na himong impro sa katawhan, nga nakahimong og fish and rice, so makita nila, gawa sa istorya, tinulong nila ko trabaho, araw na tayo makita sa katawan, isip kita mga Pilipino, ito mga Pilipino nga na yung bililhong kayo nga, sako lang sa Diyos ng tudlo niya, kanang ang dugo na itong Marlika, uban sa itong Pilipinas nga Marlika nga dugo nga Bulawanon, ang Marlika Bulawanon, alang sa mga Pilipino, alang sa itong nasod nga Pilipinas. Wow. Anagin. Salot ko ni mo tayo ba? Muna igingon ni mo tayo nga. Kanta, nana kong kanta. Sige tayo. Ang nasudtang Pilipinas, Mindanao, Luzon, Visayas, nasud nga Marlikanon, kabilin sa mga bayaning Pilipinhon, nasud pakay di magtuaw, kung ang kagawasan sa mga Pilipino ikaw, nasud kong minamahal, perlas ka sa silangan. Nasud nga Marlikanhon, nasud nga Pilipinhon, nasud nga Bililhon, sa kanang bayaning Pilipinhon, nasud nga Bililhon, alang sa tanang Pilipinhon, muna nga sa mga bayani ginauban sa katawan ng Pilipinas nga kaning atong nasod Marlika o mahinawta ang katawan ng puyo din Marlika sa kinabuhi. Kana tayo bilib. Dig salot. Manay buhi dong. Ya tay. Wa man jud kay kwarta na tay. Wag jud. Pero nga ko ikapakuan hino ang kanta nako. Nga kaning kanta nako mura og dig magut mo no og makakuan lang mo nga mutugan Dios Ginoo. Sige tay, ani na lang tayo. Wa mga kay kahatag sa mga kwarta tay. Kami lang mga hatag mo. Salamat kayo dong. Ha? Salamat kayo. Na pa. Ha? Salamat kayo niya. Palit ng bugas dong. Napa tayo. Numagi. Kadaghan lang ni dong. Ha? Kadaghan man ni ang. Muna igingon tayo pasalamat lang tas kay tas antanan ha. Kwarta na di dong. Ha? Daghan ning kwarta na ni niya. Muna igingon tayo nga imong gusto. Mukantag utro dong. Ha? Ayo na. Sa atong kanang espiriton gikas langit og Sige. kayuta og sa Dios sa man gaman sa san. Kamu ay akin at ako sa'yo habang may buhay di tayo'y maghiwalay. Kamu ay akin sa langit at sa mundo at ngayoy pakinggan niyo ang sumpa pagdarasal sa Diyos amahan ka natong tanan pagmamahal. Busa ampingi, kining gugma ko, ayaw ninyo sakita, ug ayaw ninyo pahilaka, ang akong gugma. Gugma nga way pagluib, inyo gyud lagi ako, ug ako usab kamo, hangtod sa kahangturan. At ngayoy pakinggan nyo ang sumpa pagdarasal sa Diyos amahan ka natong tanan pagmamahal. Ginoo imo ming panalipdan, imo ming tabangan, imong lalayan. Gikan ka nako uban kanila. Kini pinangayo ko pinagi Kristo yung bugtong anak kumistro ng Los. Hebreo yung hero. Amen. Masalamat ko Ginoo dong kaning grasyang gihatag ninyo sa ako. Makadugang ni sa kalig-on sa lawas o kamo sa makadugang Ginoo. Imong panalipdan kanimo nga bata Ginoo gikan karon kaning ni ayo ko. Tay, mauro to tay ha. Agi tay amping ra nay.
Muna kang kung kanta bro. Salamat lang kayo. Magkakwarta yung gudong. Salamat kayo. Sige tay, mauro to tay ha. Tulis yung kwarta. Oh, sige. Salamat kayo ninyo. Kaya ako na ipalit bugas. Sige, sige tay. Sige, aray ko. Sige tay. So karon na ko tayo discover duwa mo ni ang PH kin ruby. So karon na to pagkulit nga duwa ang grida mo ni ang super kiss. Karon musugal taw kanang Double. Double. Queen double. King double. Double. Queen double. So karon mo sa 200 design mo siya 1960. So sa gusto mo duwa ni nasa comment section lang din. Maalala nga bawal sa harap sa mahilig dito motula kani.